Kinsi kagilang mga drug personalities sa Dakban Salisay sikop pa samtang subsub-usab ang random checkpoint gagihimo karon sa atong police ug traffic enforcer tandem sa Talisay City. Si Fee Maridumabok sa detalye. Moabot sa dulan 300,000 pesos ang balor sa nasakmit nga illegal nga drugas gikan sa 15 ka mga dinakpan. Atol kini sa gihimong tulo ka adlaw nga operasyon sa kapulisan ubos sa Uplan Limpyo Talisay. Ang mga dinakpan giilang mga street level individuals. Samtang mas subsub pa nga mga random checkpoints sa dakong lugar sa Talisay City ang gihimo sa Police Traffic Enforcer Tandem. The idea is aggressive patrolling, meaning when you conduct patrols, you should not stay in your vehicles. You should converse with the people, engage with the citizenry, make sure that your presence is felt. No? Dili kay susuroy lang ka diha, no? Basig ang mga tao makaingon nga kanang naara siguro nagikuha. Si Jonathan Tumula, kapangulo sa City Toda ni Butyag, nga dako kini og tabang ilabi na nga adunay gihapoy mga tao nga dili motuman sa lagda sa trapiko. Gani, sukad na umol ang tandem. Niabot na sa 8 ka mga tao ang ilang nadakpan nga naglaing kalapasan sa pagmaniho og motorsiklo. Dugang ni Tumulak nga magpadayon na kining tandem hangtod nga naa pa ang dugang puwersa sa kapulisan. While nag-conduct sila og roving sa ilang area of responsibility, implement sa clearing, mo-conduct na sila og random nga checkpoint para pagsiguro lang yun sa atong seguridad din sa Talisay, labi na gyud sa katong mga nagsakay og mga motor. Uban ni Renante Quiñones, ako si Fee Maridumabok. Balitang Bisdak.